Dula na sa 200 ka mga applicants ang na-hired on the spot atol sa kadaugan job fair sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw nga gisalmutan sa 39 ka mga kompanya. Ani ang report. Usa si Jeric Pugoy, taga-dakbayan sa Lapu-Lapu, nga na-hire on the spot. Mi-apply siya pagka-sales associate sa usa ka department store. Na-hired on the spot usab isip ESL teacher si Pamela Ann Payusan, usa ka industrial engineer. Nagtrabaho siya sa usa ka garment factory sa MEPS apan gustong musuway og laing trabaho. Nabalaka siya nga maapektuhan sa laing retrenchment nga ipatuman tungod kay mihinay naman ang ilang pag-export sa mga produkto sa gawas sa nasod. Katulo naman itong i-apply, sir? Yeah, job fair ba? Katulo na nga job fair. Oh, yeah. Whitex ba? Karon pa nakuan. Naka-sod balik. Oh, karon sod balik. Ano gi-applyan nimo? Sales associate. Kana about sa kuan sa mga bata language, then mga stories, mga andaghan sir. Alas 3 karong hapon, miabot na sa 188 ang mga na-hired on the spot. Gipahibaw ni Kim Francisco, Public Employment Service Office Manager, nga labing daghang mga kompanya karon ang bisalmot sa kadaugan job fair nga ilang gipahigayon sa usa ka economic estate nga nahimutang sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. 1,689 ka mga bakanteng trabaho ang gipangita sa 39 ka mga kompanya nga misalmot sa kadaugan job fair. And we have welcomed so many supermarkets, mga malls, and mga ESL schools. Gawa sa mga business process outsourcing, supermarkets o mga manufacturing industries, may pipila usab ka mga kompanya nga nangita og site engineer, bangko nga nangita og field sales officer. Samtang gihangup ni Delia Suplig, Executive Director sa Mactan Export Processing Zone, Chamber of Exporters and Manufacturers kun MEPS-SEM ang job fair. Pipila sa ilang mga kompanya misalmot usab sa job fair. Wa may mahimo ang MEPS-SEM sa mga garment factories nga mi-retrench sa ilang mga kawani apan padayon silang nakiglambigit sa kagamanan aron maabagan ang mga kawani nga apektado. We make some assistance in terms of like kanang mga trainings or maybe mga livelihood programs. We tie up also with other LGUs like Dolly. O ba ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena? Balitang Bistak.